Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. And ay kalog ang Bisayang dako. Today, karon mo kaon ko. O pamahaw! Agoy, ginoo ko. Saron. You wait. Akong pamahaw mao ni siya. Sliced bread. And milk. Love it. Okay. Hello everyone there. So yan na itong himo ko noong YouTube para nakahimo na ko dance sa una 2017. Nakahimo na ako YouTube channel but na ay problema. To all my friends in the Philippines, my family, kumusta po kayo? Hi, Ginoo. Mamahaw na po si Inday. Tanawa ang sulot murag murag ka ng murag tao sa tao, murag ka ng padong manaro. That is culture here. Ang kaon pa. Mga on ta guys. Oh wow. Ang palaman ani is apricot. Apricot apricot jam. Lamig kayo. Yummy. Yummy. Kana man adlaw adlaw lang kakao ng sliced bread. Sliced bread every breakfast. Pwede mong tanaw sa inyong bation. Kung kadlaw na lang. Sliced bread. Kadlaw na lang yun. Saman. Sumol! like na sa nabit ka sa bukid niya. Makalugsong ka. Napalit kang tinapa. Muna ngayon, nakalugsong. Kaya na may tinapa. Pero lami man sa iyo. Lami man sa ang tinapa. Yummy. Sliced bread is carbohydrates, okay? Una sa siya vitamins, gagamay. Pero mas palabi yun ang carbohydrates. Wow! Milk. Mana niya? Gaturag na po sa gawas guys. Grabe. There's so many dust outside. Ay, suhat. Init pa yun tayo. Grabe. Okay lang yan. Kaya yan ni Inday. Inday kalog pa. Sibuhan kalog. Ang kinaon po, pansit luglog. Para support my YouTube channel, please subscribe, share, and likes. That's all, and thank you. Thank you so much.